Good day na to napod mga kalagano sa ato ang pagtambaya diha sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan. So good morning ug mayong adlaw ninyo diha no. Sa nakita ninyo mga kalagan na ana pod tay mga utanon sa ato ang screen mga kalagan kay magluto na po tag nilaw oy mga kalagan. Yes mga kalagan, sa karong mga adlaw mga kalagan pabida-bida na po nato mga utanon karon kay adlaw sa Kwaresma mga kalagan. So happy holiday na to mga kalagan no. Holy Week ug Holy Thursday ug Holy Friday na to mga kalagan. So mao na mag-utan-utan sa nalang ta mga kalagan kaya pawa ta sa ato ang mga kumbaga mag-diet sa taong karne mga kalagan o bawal sa ta magkarne mga kalagan no. Sa mga Katoliko diha murag alam sa nila ning aning panahon na mga kalagan sa sulod sa Abril mga kalagan no. So nahuman na taghiwa sa ato mga panakot diha mga kalagan o gari tiradahan na po nato ang sikkuan mga kalagan, ang okra o gato ang talong. Yes mga kalagan ay magic na to mga kalagan na kaya madali sa ato ang pag-edit mga kalagan kay pasensya po sa akong video mga kalagan kay medyo may kangit-ngitan na to ang kamera mga kalagan na kay mangkayo ni ato ang cellphone mga kalagan kay medyo hanap-hanap ang ato ang capture mga kalagan no. Kay wa pa man ta katigo mga kalagan sa atong ginagmay nga vlog mga kalagan og sa hello og sa tagaan og maayong pagtagad sa aham na lang so mao ni mga kalagan kung nakaabot ka niyang akong video mga kalagan o galantaw lang gyapon ka mga kalagan palihig ko og kanang like, comment and share na pud mga kalagan o taas-taas ta og maservisyon sa ato ang ginagmay nga vlog ug makalantaw sila sa unsay pamaagi sa atong mga luto-luto, laag-laag mga kalagan no. So dara og nahuman tanan og kanang minlo mga kalagan pati ang kamunggay, alubati og dara panakot ato nang gilunod sa tubig aron matak ang mga kalagan. So dara ay tak ang check ta sabon ng mga kalagan o gasiga ba kay basiga tak ang tawag magsiga shash. So tako na ta, ready to play na ta mga kalagan sa pagluto no kay ang igosla na pugo kay unsa naman orasa pud nang galuto ko nga akong pamahaw gitingbon mas paniudto. So diaray sanaw sa inununan mga kalagan kinsay nakarelate nga magluto og inununan mga kalagan no nga butangag sanaw sa inununan. So ang mga Bisaya nasayod ana mga kalagan no nga unsa to akong gibutang ay sanaw sa inununan mga kalagan gisagol padugang og aroma sa ato ang utanong Bisaya mga kalagan nga gisabawan o ilunod na nato ang ato ang okra o ang talong mga kalagan dungan nato nila kaya magdungan po nila kalata mga kalagan kay pariyaram ni usar man kabukalan unya ikahuman na to ng mga kalagan kay mahumanan na nato na og lonod-lonod so magpaabot na puta ag second attempt sa pagbukal o gato na po ng timplahan mga kalagan no. So paabutan na lang ninyo mga kalagan kung sa ato ang diskarte sa ato ang pagluto aning nila o daghaman na sayod anang mga Bisaya nga ang mga hilig o mga utan mga kalagan no. So diara ang mga seasoning mga kalagan asin o ang magic syrup nga atong giyabo o gibudbud mga kalagan no. O sa diha mga kalagan magpaabot ang bukal na siya mga kalagan para ato masunod ang ato ang pabida-bidang kamunggay o alubati mga kalagan no. Shash dara ag sabaw mga kalagan mura gibutangan og anang tayubong mga kalagan kay lapot pa mga kalagan tungod sa ato ang mga kalagan kanang okra musamot pag ginagkalapot mga kalagan kung ato panang idugang ang ato ang pabida-bidang alubati mga kalagan og sa lami naman kayo na mga kalagan thumbs up na gugot kay nayo lami naman ay panimpla so gibutang na nato dara ag alubati o kamunggay shash sa motikal lapot ato ang sabaw ni mga kalagan kay naa ning alubati o okra mga tandem no kawa tambal na sa mga kipang pusher mga kalagan ug haplos ang kuto-kuto tambal po na siya mga kalagan dara mga kalagan og daghang salamat mga kalagan no. Sos dara og sa diha takuban na to mga kalagan no kay tuwa
Gamay na linig ko ang mga kalagan, maghaon na po mga kalagan og diara ato ang finished product mga kalagan. Og sa naluto na ito nilawoy mga kalagan, og daghang salamat sa pagtanaw og pagtagad sa akong ginagmay nga video mga kalagan, og paki-like, comment and share na po, og daghang salamat. Okay na. Loto na ne. Og maniud to og mamahotan ninyo mga kalagan. Daghang salamat og bye-bye. Love you all.